tibuok kalibutan o isang yaw ang maayong balita. Ang lakaw mo sa tibuok kalibutan o isang yaw ang maayong balita. Daiga ang Ginoo, kamong talang malalason, himaya siya, kamong kanang katawan. Panglagaw ko mo sa tibuok kalibutan o isang yaw ang maayong balita. Kay makalayo ng iyang kaluyanan kanato, og ang kamatinod aron sa Ginoo nagalungtang hangtod sa kahangturan. Panglakaw ka mo sa tibuok kalibutan o isang